Dili pa kita magapadayon, magaduol kita sa tungwing nga Dios pinagi sa pagampo mangayo kita og tabang ug giya diha kaniya. Amahan, thank you for this day. Salamat Lord Jesus sa opportunity and for the privilege that you have given to us na naa kami Ginoo aron sa pagpaminaw sa imong nga pulong. Lord, andam na ang imong nga pulong. Busa Ginoo, tabangi, hatagi og langit nga kaalam ang imong ubos nga anak Lord Jesus nga magadalangin ini. Lord, panalangin ni ang congregation, panalangin ni ang tanan Ginoo nga masabwagan sa imong nga pulong karon nga buntag. Akong ginatugyan kanimo ang tanan in Jesus name and in Jesus name. Amen. Ang atoang nga pulong nga gibasa naman sa atoang nga magbabasa, makita diha sa Salmo kapitulo 77 bersikulo 10 hangtod sa 15. Gibasa naman niya kini apan tuguti ko ninyo sa pagbasa pag-usab niini niingon ang pulong sa Dios unya miingon ako ang gikasakitan ko pag-ayo mao kini nga dili na gamhanan ang Dios. Hinumduman ko Ginoo ang gamhanan mong mga buhat, handumon ko ang mga nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Palandungon ko ang tanan nga imong nabuhat ug hinuktukan ko ang tanan mong nahimo. Balaan o Dios ang tanan mong buhaton. Walay Dios nga sama kagamhanan kanimo. Ikaw ang Dios nga naghimo mga milagro. Ipakita mo sa kanasuran ang imong gahom. Giluwas mo ang imong katawhan pinaagi sa imong gahom ug ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Jose. Ang Dios magapanalangin sa iyang nga pulong ug ang tema sa pulong sa Dios karon igsuon nagkanayon. Joy in times of sorrow. Kalipay panahon sa kaguol. Basta na tingala mo nga ang version kaganina sa gibasa ni Miss Bonneville sa ako ang version. Mo ni ang ako ang Bible passed down ni gikan sa akong late father. Kani sa akong amahan from 1994 kani ang version. Salamat sa Ginoo tungod kay maayo siya nga naga-preserve. Kalipay panahon sa kaguol. Kana nga title mismo nga title dyan na siya sa Psalm 77. Ang kalipay panahon sa kaguol. Kini nga passage naghisgot kini og kalipay panahon sa sorrow or tuma nga kaguol. Sinulat kini siya ni Asaph. Si Asaph usa ka great singer and musician sa panahon ni David ug ni Solomon. Adunay duha ka part kini nga Psalms kaning 77. Gikan ni siya sa verse 1 hangtod sa verse 20. Ang first part niini naghisgot siya sa question sa usa ka tawo diha sa kaguol. Ang tuaw o ang awit sa usa ka tawo sa dihang gi-question niya kung gamhanan pa ba ang Ginoo. Gi-question niya kung unsa ang nabuhat sa Ginoo o kung able pa ba ang Ginoo mobuhat diha sa iyahang nga kinabuhi. Usa siya kaawit sa usa ka tawo nga wala kabalo sa iyang buhaton kay abi niya gibiyaan na siya sa Ginoo. Apan ang verse 10 diha kanang una nga atong gibasa kaganina, mauna siya ang murag turning point or kanang twist sa mao nga passage. Turning point nga nahimo siyang paghandom sa mga nabuhat sa Dios. Pagdaig sa mga nabuhat sa Dios ug kagamhanan sa Dios diha sa kinabuhi sa tawo. Nag-shift ang passage gikan sa 11 hangtod 20. Nahimo siyang awit sa tawo sa dihang gifocus niya ang iyang hunahuna og kasing-kasing sa himaya o sa kagamhanan sa Dios. Overall, the message of the psalm, ako sang English niya take kay ako ra man baron, nagreklamo ba na siya sa una siya ganahan mo ko ni mong halik ni daghan lang kay English. Hubaron man ako ya. Ano siya? Overall, the message of the psalm is that to brood on sorrow is to be broken and disheartened, while to see God is to sing in the darkest day. Once we come to know that our years are off His right hand, there is light everywhere, and the song ascends. That is according to G. Campbell Morgan. Ana siya? Ang pagdwell nimo or ang pag-focus nimo sa mga kaguol maoy magdala kanimo sa imong brokenness of disheartened kanang kuan ba
pagkaguol ug taman, the more ka mag-focus sa imuhang mga problema o sa imuhang mga kasakitan nga nahiaguhan sa imong kinabuhi, the more pug ka maadto sa tuma nga pagkadiskurahi. Apan ana siya, ang pag-awit ngadto sa Dios diha sa kangit-ngit sa atong mga adlaw mo'y magdala ka nato dito sa panalangin. Once we come to know, sa dihang mahibal-an nato nga ang atong kinabuhi anaa sa kamot sa Dios, naa ang kahayag bisan asa ug ang atong awit magapataas ngadto sa hinungdan sa Dios. Gingon naman nimo ang overall kring mo na ang conclusion. Dili pa na ang conclusion. Last Sunday, I recall the message. Na-recall na ko ang message ni Pastor dito sa ato ang outreach sa Kabihan. Ang tema sa pulong sa Ginoo dito niyon siya, victory is yours if you want it. Ang kadaugan maimuha kung imong gustuhon. Busa igsoon ana kakaron dinhi tungod kay gipili nimo ang kadaugan. Amen. Ana ka dinhi karon kay daog na ka ug gidaog ng daan sa Dios ang imuhang mga problema. Busa naa ta dinhi karon tungod kay nag-celebrate kita sa kadaugan nga gi-claim na nato gikan pa kaniadto ug hangtod karon. Apan ang paglipay ug ang pag-celebrate sa kadaugan taliwala sa kabul-anan dili kana siya easy nga pagabuhaton. Sayon kay naingon, I have to celebrate ko sa ako ang mga kagulanan. Apan, dili mo na ito malikayan nga, gihapon kayo ta. Dili sayon ang pag-celebrate. Unsay mas dali sa ato pag-question kung gamhanan pa ba ang Ginoo. Sama kang Asaph o Asaph, mangutana pa ta ba? Mangutana ta kung nahigugma pa ba ang Dios kanato? Apan si Asaph, taliwala sa kaguol, naa siya gibuhat, nga maoy nakapabag-o sa iyang awit sa Dios. Kanang imong mga awit sa kagulanan sa Dios, kaya ba nimong bag-ohon? Sa unsa mang paagi nga imong mabag-o ang awit nimo ngadto sa Dios, gikan sa kagulanan na himong awit sa pagdaig, gikan sa pagkabilti na himong awit sa kadaugan. Mao kana ang gibuhat ni Asaph igsoon. And then in the verse 10 hangtod sa 12, na ay tulo ka butang nga iyang gibutang diha na siya. Una, remember the deeds of the Lord. Hinumdumi ang mga nabuhat o ang mga buhat sa Dios. Verse 11 niyo siya, hinumduman ko Ginoo ang gamhanan mong mga buhat. Handumon ko ang mga nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Kanunay kitang gipahinumduman sa pulong sa Dios igsoon. Unsa ka importante ang paghinumdum sa mga buhat sa Dios panahon sa kagulanan. Nanuman, unsa man ay ang atong kasagarang mahinumduman panahon sa kagulanan. Daghan kay tag mahinumduman sa una ba kay luoy kaayo ko tungod ani. Murag atong ginabalik ang atong mga kaagi tungod kay wala na to gihinumduman kung unsa ang mga nabuhat sa Dios. So instead nga imong hinumduman ang imong mga nangaging kagulanan, imong hinumduman giunsa or unsay gibuhat sa Dios sa una panahon ato nga kagulanan. Another thing nga gibuhat ni Asaph, remember his miracles. Gihinumduman niya ang mga milagro nga nabuhat sa Dios sa iyahang mga kaanakan nga atong niaging mga panahon. Kinahanglan natong hinumduman ang mga milagro sa Dios kaniadto tungod kay ang mga milagro niya kaniadto present gihapon sa atong mga kinabuhi karon pinaagi sa iyahang nga kaayo. Bisan ang imuha nga kinabuhi, bisan ang hangin, bisan ang tanan sa imong palibot, milagro sa Ginoo nga buhi gikan kaniadto hangtod karon. Another thing, last thing nga gibuhat ni Asaph, meditate on all God's works and consider all God's mighty deeds. Naghinuktok siya o gipamalandungan niya ang nabuhat sa Dios ug tanan nga nahimo sa Dios sa iyahang nga kinabuhi. Una-una ang past, ang mga nangagi. Ug una-una ang karon, current good things nga nabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hinuktok, meditate sa kaayo sa Ginoo. Una-ana ang gibuhat ni Asaph aron nga dili niya ma-question ba ang nabuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Remember the deeds of the Lord, remember His miracles, meditate and all God's work. Remember God.
Mo din na ang ato ang buhaton kung naa kita panahon sa ato ang tuma nga kagulanan. Atong hinumduman ang atong buhi nga Dios. Remember how great your God is. Remember how powerful your God is. Hinumdumi unsa kagamhanan ug unsa kadako ang imong Dios nga gialagaran, nga Dios pa ni Abraham, Dios sa imong katigulangan ug Dios nimo karon. Walay kabag-uhan ang kagamhanan sa Dios gikan kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan igsoon. Remember God. To endure sufferings daw. Sa man to endure sufferings. Aron makalahutay ka sa imong mga pag-antos, siya sa iyang gibuhat, gi-recount niya ang attributes, mga attributes, mga hiyas, mga quality sa Dios. Ug naghuna-huna siya sa mga attributes sa Dios. Instead of thinking of himself, he is able to proper centered to get through distress. Sa iyahang nga kagulanan or sa iyahang nga mga tuaw sa kaguol tungod kay wala niya na-feel ang gamhanan nga Dios or ang gahom sa Dios, ang iyahang gibuhat, wala niya gi-focus ang iyahang nga una-una sa iyang kaugalingong pagbati. Instead, gi-focus niya ang iyang una-una kung unsa kagamhanan ug unsay nabuhat sa iyahang nga Dios Amahan. Ug ana pod ang atong buhaton igsuon. Tungod kay sama sa salmista nga si Asaph. Dili po ta ng panahon malipay ta. Dili po ta ng panahon mahaway ta. O panahon sa atong mga kagulanan, mo na mga crucial nga mga time ba nga makalimot kita sa mga gibuhat sa Dios. Apan karon nga pulong igsuon, ingon siya, remember God. Hinumdumi ang Dios. Adunay pipila ka mga attributes. So abi ninyo mo na tong tulo ka ganina. Ay magkabala ka dali ra ni duha ka oras. Joke lang. So adunay mga pipila ka mga attributes or quality sa Dios nga atong pagkahisgutan nga mao'y makahatag ka nato og paglahutay or makalahutay ta tungod niani nga mga hiyas sa Dios. Aron makahimo kita paglipay panahon sa kaguol. Aron makahimo kita pag-claim sa kadaugan panahon sa ato ang mga kaguol. Una ningon siya, God's ways are holy. Ang mga paagi sa Dios balaan. We have to remember that holiness, ang pagkabalaan igsuon, dili lamang kana siya mahitungod sa purity. Apan tungod na mahitungod po na siya kung unsa or how God is separated from everything else. In verse 13 sa ato nga text, excuse me. Verse 13 sa iyang text ingon siya, balaan o Dios ang tanan mong buhaton, walay Dios nga sama kagamhanan kanimo. Balaan o Dios ang tanan nimo buhaton, walay Dios nga sama kagamhanan kanimo. That text or that passage nag-explain siya kung unsa pag-separate ang kagamhanan ug ang kabalaan sa Dios sa tanan nga butang sa kalibutan, layo ra kaayo ang paagi sa Dios ug sa imuhang mga paagi. Ug tungod sa pagkabalaan nakalahutay, tungod sa pagkabalaan sa paagi sa Dios, nakalahutay kita isip iyang mga kaanakan. Anak ba ka sa Dios? Balaan ba ang imong Dios? Busa wala kay angay kabalaka kung makalimot na ka, wala kay angay kabalaka kung daghan kay kalisdanan, kasakitan nga nabot sa imong kinabuhi. Tungod kay hinumdumi igsuon ang imong Dios balaan. Nagingon ang Isaias Kapitulo 55, versikulo 8 hangtod sa 9. Akong basahon ang pulong sa Dios nga nag-ingon. Kaya ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sa yuta, ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Klaro kayo ang pulong sa Dios nga ang Dios labaw sa tanang butang niining kalibutan ng iyang pagkabalaan, labaw pa sa tanan nga mga Dios nga ginasimba sa uban. Wala siya sama nga Dios. Nasayod siya igsuon sa imong panginahanglan. Nasayod siya sa imong mga plano. Tungod kay
His thoughts is higher than our thoughts. Taas ang langit, busa, mas taas ang plano, mas taas ang hunahuna sa Dios compared sa hunahuna sa tao. Busa ka ng mga kabulanan nimo, kanang mga dautan nimong mga laraw, never ug never na makatupong sa plano sa Dios sa imuha nga kinabuhi. Diha sa ato ang kalisod, diha sa imong mga kalisod, sa imuhang paglahutay, wala magagipasagdan sa Dios igsuon. Usahay makaingon ta, gamhanan pa ba ang Ginoo? Nganong sobra kadaghanan ako ang kabulanan? Nganong sobra kadaghanan ako ang mga problema? Napa ba ang Ginoo? Dili ba sayang ang ako mga pag-ampo? Nganong wala man siya ito ba? Sultian ko ikaw, wala pa gipasagdan sa atong buhi nga Dios. Dili sama sa tao nga kaya na ito pasagdan na ito kauban. O kaya na yung pasagdan ng anak mga mama? Dili po siguro, no? Ang Diyos, dili niya pasagdan ang iyang katawhan. Nag-ingon siya sa unang Korinto 10:13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay tumanon gayud sa Dios ang iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo, labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyog kusog, pagsukol sa tentasyon, ug sa paagi, pagbuntog niini. Ang Dios magahatag kanimo og paagi. Walay testing nga maabot sa imong kinabuhi nga dili nimo madaog. Tungod kay gitakda na siya para sa imuha. Tungod kay nasayod ang Dios nga makaya nimo na siya. Busa igsuon, ayaw pa overcome sa dako kaayo nga pader nga naghinder or nag-atang sa imuhang pananaw ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios makapangita og paagi, makapangita si hagdanan nga makasaka kaniya na nga pader o mabuntog nimo na nga pader. Umoy nagatang sa imong pananaw ngadto sa Dios. Ang Dios daghag paagi, ug kini nga mga paagi balaan kini nga pamaagi. Hinumdumi ka na igsuon ug mulahutay ka. Makahimo ka sa paglipay panahon sa kaguol tungod kay ang Dios adunay balaang paagi nga makasuluban sa imong mga gihambin sa imong mga kasing-kasing. Ikaduha na siya. God's greatness is incomparable. Ang kagamhanan o ang kadako sa Dios walay ikatandi, dili matandi sa bisan unsang butang sa kalibutan. Ang Dios nakahimo sa pagbuhat ug butang pinaagi sa iyang mga balaang paagi. Ang iyang mga holy ways na himong actions ug ang iyang mga saad matuman ug mahitabo gayud. Diha sa Isaiah chapter 40, gipakita diha ni Isaiah kung unsa ka incomparable. Unsa mo yung incomparable, dili nimo matandi jud sa bisan unsa nga butang sa kalibutan, wala jud kay ma-compare tungod kay labaw siya sa tanan. Diha sa Isaiah 40, naglisod siya or para kay sa murag imposible ba nga imong i-compare ang Ginoo sa tanan nga butang dinhi sa kalibutan. Tungod kay ana siya, ang Dios mao ang pinakakahigulungan nga Dios nga to ang gialagaran. Isaiah is one of the most influential or mga kanang ilado kay nga propeta sa Biblia. Kung bisan gani siya, diha sa chapter 40, gidescribe niya kung unsa ka incomparable o unsa ka gamhanan, unsa ka great ang ato nga buhi nga Dios. Igsoon wala kitay kontrol sa atong kinabuhi. Kinsa man din nga sila kontrol sa ilang kinabuhi. Makakontrol ba ka sa hangin nga imong ginhawa? Makakontrol ba ka sa maabot sa imong kinabuhi unya o ugma nga mga adlaw? Wala kitay kontrol sa atong kinabuhi. Wala kitay kontrol sa atong kaugmaon. Wala kitay gahom aron matuman ang mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Apan, sultihan ko ikaw, ang Dios kaantigo mubuhat. Ang Dios kaya niyang patumanon tanan mga plano niya sa imong kinabuhi tungod kay wala siya'y kapariha ng Dios. Walay
sama sa atong Dios ug panahon sa atong kalisdanan, panahon sa atong mga kaguol, hinumdumi ug igsuon unsa kagamhanan ang Dios nga imong gialagaran ug tungod ni ana maglipay kita. Maglipay kita tungod kay ang atong Dios wala or dili sama sa uban nga Dios. Ang atong Dios kayang musulbad, kayang mupalipay kanato. Tungod kay mas dako ang plano sa Dios sa atong kinabuhi kaysa kaya natong i-achieve pinaagi sa atong mga kaugalingon nga kusog. Ikatulo, yun siya. God's power is visible. Ang gahom sa Dios makita. Makita ba ang gahom sa Diyos? Ang gahom sa Diyos, kaya natong makita sa bisan asa nga dapit dinhi sa kalibutan. Ako isugo sa inyo. Tanawa daw ang inyong palibot, tanawa daw inyong katapat. Tanawa, dinhi inyo. Namoy, nakita ninyo siya, nakita ninyo yung katawa. O, balik na magtanaw sa kuha. Salamat sa pagtanaw. Karon igsoon, i-close ang iyong mga mata. Katong mga natulog, okay ra, close ang muda. Kuan. Sige, palihog kog piyong sa inyong mga mata. Nakakita ko ha, kaya wala ko nagpiyong. Palihog kog piyong sa inyong mga mata. Unsa ang inyong nakita? Namoy nakita, wala. Nay nakita si John Ricky, wala ba siya nagpiyong? Wala kay makita, kay nagpiyong man ka. Sayon ka nato igsoon, sayon ka nato or dali rajud nato malimtan ang kagamhanan sa mga nabuhat sa Dios tungod kay nakapiyong man kita sa gahom sa Dios. Gipiyong nato atong mga mata busa, wala nato nakit-an ang mga buhat sa Dios ug tungod niya na nalimtan nato kung unsa siya kagamhanan, nalimtan nato ang iyang mga gibuhat ug iyang mga milagro sa niaging mga panahon. Gi-close nato ang atoang mga mata sa nabuhat sa Dios. We forget God's power in creation. Nalimtan nato ang nabuhat sa Dios ug ang iyang pagbuhat sa tanang butang sa kalibutan. Tungod sa kay anak na kita kay nabuhit ka sa kalibutan, nakalimot ta usahay nga ang Dios di ay ang nagbuhat sa init, nagbuhat sa bulan, nagbuhat sa ulan, tanan nga dili nato mabuhat na gibuhat sa Dios. Usahay malimtan nato ang power of God in creation because we close our eyes sa iyahang pagkagamhanan. Gipiyong nato atong mga mata. We forget God's power in salvation. Nalimtan nato ang gahom sa Dios nga nagluwas ka nato. The more ta mag-enjoy kada adlaw, the more pud ta mag-enjoy sa atong kaugalingon. Nalimtan nato ang gahom sa Dios nga maoy nagluwas ka nato, gikan ka niadto sa bisan unsang butang nga dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Ang Dios maoy nagpalingkawas nimo didto ba? Naka sa ospital sa una, kinsa nagpagawas nimo didto? Ang Dios nangita siya paagi aron makagawas ka. Naka sa nabaon ka sa dako kay nga utang, kinsa nagpalingkawas kanimo ana igsuon ang Dios mo'y nangitag paagi. Busa ayaw i-close ang imong mata. We forget God's power to change lives. Gikalimtan nato ang gahom sa Dios nga kayang mubag-o og kinabuhi. Dili kita makahimo usahay sa paglipay panahon sa atong kabuon tungod kay kining mga simple nga butang nga kinahanglan day natong kanunay nga hinumduman mao pa jud ni ang atong malimtan. We forget about how God's power has been at work in our lives and breaking us or making us better people than we've ever been before. Nalimtan nato kung giunsa pagtrabaho sa Dios ang atong kinabuhi gikan kaniadto. Nalimtan nato kung giunsa sa Dios pagpamuhat ang atong kinabuhi nga ang imuhang kadautan sa una dili na sama sa imong kadautan karon, dili na kadautan karon. Tungod kana sa gahom sa Dios nga nagapamuhat sa imuhang nga kinabuhi. Busa angayan ba igsuon nga magpadaog ka sa imong mga kaguol? Dili tungod kay ang Holy Spirit nagapamuhat sa imong kasing-kasing igsuon. Ayaw i-close ang imong mga mata sa possibility nga kana nga tao, kini nga tao kayang usabon sa Dios, kay ang Dios hari sa pagpamuhat ug kinabuhi sa tao. Kanang tanan nimo mga sadness and tanan nimo you even experience kanito mga kaguol.
or depression, things like that, igsoon, dili na siya maglast kung magpamuhat ang Dios sa imong nga kinabuhi. Ayaw ipiyong ang imong mga mata sa gahom sa Dios. Ug ugba na makit-an nimo unsa kadako o kagamhanan ng Dios ug tungod ni ana makahimo ka sa paglipay. Last, ang ikaapat na butang. Ngayon na sila, ay salamat, last na. God works as Redeemer. Ang Diyos nagapamuhat isip manluluwas. Diha sa ato ang text, makita gihapon nato siya, no? Makita nato diha sa verse 15, ana siya, giluwas mo ang imong katawhan pinaagi sa imong gahom, ang mga kaliwat ni Jacob o ni Jose. Kita ang mga kaliwat, ang mga katawhan sa Diyos na kaliwat ni Jacob o ni Jose. Si Asaph, naghinumdum, giunsa pagluwas sa Diyos ang iyang katawhan. Panahon sa Exodus, there's the remembrance of Exodus. One of the earliest times that we read about the need of redemption is in the Exodus and Passover, which spared the firstborn of Israel. Ang Diyos mo'y nagluwas sa iyang katawhan gikan sa pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Ang Diyos nagluwas sa mga Israelites people sa ilahang may nagpalingkawas kanila gikan sa ilang pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Ug ang Diyos po ang nagspare, nagluwas sa mga firstborn, mga panganay nga anak sa Israel panahon sa kamatay. Ang Diyos nakabuhat sa pagluwas ni adto nga mga panahon. Busa kaya pud sa Diyos ang pagluwas kanimo kanako karon nga panahon. God spared the firstborn. Ang Diyos nagluwas pud sa iyahang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehiptohanon o kita po giluwas gikan sa pagkaulipon sa mga sala. Ado mo na pa ba diri ang naulipon sa sala? Ang Diyos makahimo sa pagluwas kanimo og kanako or nahimo na niya nga gi-release ta niya gikan sa atong pagkaulipon sa atong mga sala. And another thing is, just like how we spared the firstborn, kung giunsa niya pagluwas ang mga panganay nga anak sa Israel, giun anak pud kaniya pagluwas gikan sa kamatay. Pagkahuman sa ato ang kamatay din sa kalibutan, kung wala na to gidawat ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato, adunay ikaduha ugang walay katapusan nga kamatayon. Apan giluwas ka sa Dios gikan ni ana igsuon. Tungod kay siya ang gamhanan nga Dios nga kaya gani muluwas sa tanang katawhan, kana pa bang imong kabul-anan dili niya kayang wagtangon. Process. Apan kung ang Ginoo ang ato ang tugutan sa proseso, dali ra na siya igsuon. Dili na to matagna, dili na to makayag predict ang panahon apan ang Dios kaantigo sa pagbuhat sa tanang butang. Celebrating victory amid sorrow. Paglipay or pag-claim sa kadaugan panahon sa kabul-anan. Kanila, kaya ba nimo nang buhaton? Kaya ba nato nang buhaton? Makalipay ba kita panahon sa kabul-anan? Kinsay present permi dito sa La Pastor atong karon nga mga semana. Every night nindot kayo ang mga pulong sa Dios. Kung ako nagapanghinaot nga katong mga kalag nga nasabwagan nato nga mga pulong, ikinabuhi nila ba? Tungod kay grabe ang kinabuhi sa mga pulong atong nga panahon. Kaluwasan kada gabi, encouragement kada gabi, ug hangtod karon mao gihapon ang mensahe sa pulong sa Dios. Tungod kay gusto sa Dios igsuon nga makahimo kita paglipay panahon sa kaguol. Sama kang Asaph, we also need to remember how great is our God. Dili kita mag-focus sa atong mga kasakit, mag-focus sa atong mga sad nga mga awit ngadto sa Dios. Paghimo og turning point sama kang Asaph og tutuki ang kagamhanan sa imuhang Dios nga Amahan. Tungod sa kadaghang butang sa kalibutan nga nagasulay kanato, usahay makalimot kita giun sa tapagluwas sa Dios.
Apan, we must remember that God has done so much for us in redeeming our lives. Daghan na kayog nabuhat ang Dios nga dili dapat kalimtan. Ayaw kalimti ang tanan. Kalimti na lang ng utang nimo. Ayaw po kalimti ng utang. Kalimti na lang ang imuhang pamahaw, murag ako. Kalimti ang tanan, ayaw kalimti ang nabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay kung gibuhat niya to sa una, kaya niya nang buhaton karon. We need to stay focused on what really matters. Unsa ang importante o unsa jud ang nagmatter nito kinabuhi? God's spiritual blessing and spiritual working on us. We need to remember God. We need to remember all the time hinumdumi sa tanang panahon kung giunsa pagpamuhat sa Dios ang imong kinabuhi kaniadto hangtod karon. Hinumdumi igsuon nga ang Dios magatabang ug ang Dios magaluwas. Mag-aampo kita. Ginoo salamat